Happy Father's Day. Thank you sa ato mga papa. Happy Father's Day. Hilak ko, Brad, kung kanabitaw. May kwarta. Sinong usahay ba nga? May namdom ko sa akong mga kagahapon ba? Isulti po ng kagahapon. Ano makakilak po din? Okay, unsa ba? Kanang sitwasyon nga nakahila ka, dayon ayaw po ng mga unsa ka mga material no kanang okay unsa ka mga problema mga experiencehan ba na sa una sa atong panginabuhi. okay nakahila ka to Aksyon yun. sige okay sulti okay doon sa mic ang baba Okay. Niyadtong panahon na sa wala pa may magnegosyo, grabe gid pa kapait ng among panginabuhi. okay mapiktuhan mo tibok pamilya na Oo. Kanang eskwela ko daw kung mga bata. Balunan na ko kamanting. dayon paniudto ka muting kahoy Kamunting kahoy. panihapon balanghoy Balanghoy lang gyapon. okay may na Dayon, way kwarta-kwarta. uy eskwela may kwarta-kwarta Inunan ako sila nga, inikaon yung balanghoy, panago mo kay kanang maibog inyong mga classmate, pangayuan mo. maibog. Bailuan pala mo kanon. Na may balanghoy. Matong pagpanguli pagkahapon, maglumba na nagpanagan. Oh, lumba, kamang-kamang taon mga batag panagan. kaya nga naman Musumbong dayon nga, pa. Si Kuan Pay, nagpaduol man ng classmate, nagpakita man, gipangayuan. o balanghoy O balanghoy. Nakaingon ko nga, paitan, murabag, giilad na ko sila, pero, mo'y tinood, okay. Mane, okay. Manang ako lang pendom nila nga, manay timanan sakripisyo di na tamo kag balanghoy. Sa una balanghoy karon pa na. Pure naman, pure. Okay. Pure na, pure. Ni asin Ganito naman, may gabi. may kasi may gabi Happy Sabat. murag dugay no kita nahuman ani gabi naman eh. Okay, Ikson, atong nabati tanan nga ang gibati ni Brother Lumasag nga nagpa-eskwela, gibati na nato na tanan na kadtong mga ginikanan nga nanikamo tong nagsikripisyo unya hatag yun sa panahon nga ang ilang anak naka-attain yun o edukasyon nagkalisod. Okay. Happy Sabbath, everyone. Sabbath. Dali na mo. Salamat nga naanin mo. Importante na napadayon ang pilosip dire sa Barangay Matampay, Ilaya. Manginaot ko na dili ra ni higayon na magpilosip ko daghan pa mga katuigan na kini mahitabo. Aron ang daghan pa magkaigsunan na makabaton og kalipay ug paglaom na makadungog sa mga bisnisaye na maghatag og kalipay ug kalinaw na makahapon. Okay. Pwede po nung kiss. Murang ning kiss mo si Brad Dilmar ni Manoy. Very good yung kayo na ba? Kaya ning kiss. Kay puti-puti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay
Magsugod ta diri igsoon ni Brad Boy. Okay, Brad Boy. 1, 2, 3. Ako na ihapa. 1, 2, 3. Asa man? Sugod rig 1? Anak yun. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 19. Si Pastor 10. Okay, si Brad Julito is 9. Okay. Anhi ka ni Brad Boy. Okay, pagpili o usa ka numero 1 up to 10. 10 man mo kabuok, 1 up to 10 kay ihatag nako ang dili price pangutana. Okay, number? Okay, number 8. Ang number 8 igsuon, nagaingon din unsa nga panahon nga proud kaayo ka sa imong anak. Kasi mo tulog ka na, hindi ako. Ikaw mo tubag. Okay, no. Happy Sabbath mga igsoon. Isip mga Father's Day, lipay biya may mga mamahan. Isa pa katong ni aking mang sa Father's Day, nabaw may nalipay. Kaya nga no, ang among mga kapila sa kalbo, gitagaan o special na adlaw. Karon igsoon, salamat sa Ginoo nga mo ko naghagat nga sa Father's Celebration nato karon sa Sabat sa fellowship. Nalipay may igsoon, ang Ginoo nalipay gid sa atong programa karon. No? Sa pangutana nga kung napilihan nga number 8 nga unsay Unsa nga panahon nga proud kaayo. Grabe ha, kaayo yun. Ka sa imong anak o unsa nga sitwasyon o panahon. igsoon ang pinaka memorable sa ako nga pinaka no tanan pinaka man sa kuha pero ang ginako makita nga pinaka year 2000 graduation day sa ako ang kinamagulang nga anak si Sister Dimple, no, kay sayang pagpaningkamot igsoon uban sa tabang sa Ginoo nahimo gyud siyang daghang puso nakuha niya sayang kurso nga nahimo siyang sa ka-professional, no, nakabuot niya ang iyahang degree bisan patuod nga sa moang kalisod sa atong kapobrehon apan ang Ginoo maayo gayud, no. Mo na proud kayo ko ng tuiga way back 2002 dito sa Etikson nga ako diliman ko sa tanan nga usa ko ka driver, no, galing ako ay nagdumala sa moang dismuta that time nga ako ay sa ka-leader ko diha nga ako yung chairman. So nabuhatan ko tanan igsoon mo tong dili nga uban sa tabang sa Ginoo nga usahay ang adlaw bitaw dali na kayo mo dali kanang kita mga ginikanan ug natay mga kolehiyo kaya nga mo sabot sa mga anak kolehiyo kada weekend kaya nga ako panginabuhi tama naman gid sa pag-drive ako ihatag niya og naghimong mabalang puso ni igsoon nga pinaka-proud gid ako year 2002. Okay, lagi tuig. 2002. Oh, hindi niya agad 22 Oh, months. 2002. Okay, no? So, kung gina sa igsoon, huwag yun ako na, kami sa kong asawa, nalipay yun kayo mi. Although, sa tanang adal, malipayan man mi, pero katog yun, na memorable pag-graduate yung igsoon, kaya nga no, nahimo man siyang dance list sa pagkuhan. Proud kayo. Proud kayo ko, ako siyang gina nga, kaputa lang na, kung di man kabut, tama lang ang importante, umandot ka. Nakabot yun. Oo. Pating proud kayo ko na yung igsoon, kaya nga no, pag-graduate nila, gitagamit program, doon na dito, nagpasigar mo yun ko sa amo ang mga kauban akong driver. Ako yung gina nga, naglagot dito, pag sa graduation. Why? Bakit nga no? Di usang man gina mong apelido. Hoy, Kaya pagtawag man niya dito, na yung mga Dimple Valdez, cum laude. uy, So, dito igsoon, naglagot. Usaba, nagdudlangan ako, pero wala yung pagka-proud na ako, nadungagan o cum laude. nausapa nga ang apelido na mo, dugangan. So, katog yun mga igsoon nga nagpasalamat sa Ginoo. O hangtod karon igsoon, nahimong yapon ako siyang although duha kong bata. Ako sila Okay. nagipalit karon. Okay. Mahal na dito. Okay, Brad Boy, daghang kayong salamat. Tungod kay nag-cellphone, mga anak na nasa palibot karon nga nagsugpo, i-minimize ninyo ang wa may problema o magdula og cellphone kay di man mo kapugngan. Kung unsay isugo sa mga ginikanan, inipuli nila. Hilak ko, Brad, kung kana bitaw. May kwarta. Kung usahay ba nga
May namdam ko sa ako mga kagahapon ba? Isulti po ng kagahapon. Ano makakilak po, eh? Okay, kung magpasalamat ka sa Dios, unsa kini? Unsa ang imong handom sa imong mga kabataan? Sakto niya po niya mga putana sa mga papa, no? Okay, una, kung magpasalamat ka sa Dios, unsa ni? Dayon, unsa ang imong handom sa imong mga anak? Saya na siya nga question mga kaisan pero lisod sa ayo nito bagon. Nabisto ta. Salamatan sa Dios nga ang tanan akong mga pag-ampo nga iyahag yung ginatubag. No nga ningon ko nga sa una na ako'y pagduha-duha pero karon nga nakuha na nako ba kay ani na akong edad. Nakaingon ko nga grabe ang Ginoo 100% nga iyang gitubag ang akong mga pag-ampo. Mao gina ang ako ang pasalamatan gid dako sa Ginoo, no? Akong handom sa akong mga kabataan nga magtubo gid unta sila nga kay gikan gud sa pagkabata nila kami ni sa akong asawa ako gid silang gimatutok bisan pagali kanang sa ilahang mga talento nga gihatag sa Ginoo ako kining gikuan sa ilaha nga ang akong gikuan gyud nga ang ilang mga talento nga gihatag sa Ginoo ilahag gyud unta na nga mahatagdan og pagtagad kay mao ra ginay makakuha nila sa ilang future kay bisan ako naingon ani ko mga kaigsuonan nga nag-eskwela galit ko nga working lang ko pero ang talento nga gihatag sa Ginoo nako akong ginagamit yun hantod karon nga natiguang nako. Mo na nga akong i-share sa ilaha nga ang ako anta nga kanang ilahang mga talento sa pagkanta, sa pagdrawing o unsa pa diha nga naay maayo mo mapastor unta pero ilahan na nang inamo na akong gihandom nga sa di pa mo balik sa Ginoo dako kay ko ba nga Ginoo mao na niya ako ang mga panon nga gihatag nimo nako ang mga talento nga gihatag nimo nako nga wa nako eskwelahi gihatag nako sa kong mga bata mao na ni karon nagamit nila sa buluhaton sa Ginoo. Okay, daghang salamat Brad Usong. Igsoon ug wa mo masayon sa uban nga mga kaigsunan nato. Ang iyang mga anak wa gyud nag-eskwela og drafting pero makadrawing sila igsuon pinaagi sa ilang kaugalingon nga iundang ka sa pag-alagad o giunsa nimo pag-deal og nakita ba kini sa imong pamilya? Nakita po ko ni Brad, Mike. Igsoon, lig-una. Okay, pangutana mo noy, aduna ba'y panahon nga niundang ka sa pag-alagad? Makahimo mi nga makapalit mig sakyanan kay mo sweldo man sa ito nga gamay ako may sweldo pod basig makahimo na mig sidecar mao to mga kaigsunan nga ato sila dito pila ka bulan siyam ka bulan mga kaigsunan pertigyo minawa gihigda ko mga kaigsunan ko Ginoo kung imong kukuhaon na lang ko. Pero tugti nga imong makukuhaon karon kinahanglan nga magsabot ta nga nigbalik nimo kinahanglan nga makita si again. Nakaingon ko mga kaigsunan nga Ginoo. Pero kay giuna man ako ang Ginoo mga kaigsunan tanan na mong kahigwaos ihatag sa Ginoo ang tumang kalipay. Amen. Salamat kayo pastor niya. Yun na siya. Samot nga wala siya kaila, wala siya kakita sa among mga classmate, madili yun na siya. Pero napuyusahay nga sugtan mi, samot na ako katong eskwela ko, sugtan ko niya mag-night swimming, kawan mga classmate, barkada. Pero ihatod ko sa dito nga destinasyon. Okay, adlawan mo ka na yung night swimming. Adlaw kami ihatod ko niya nga. Natay times nga during sa kanang night swimming mi sa Horizon, maskin di siya mo sugot. Then kasi gyud mo jud pamugos nga pa last na gyud ni kay mo graduate na last na gyud ni. Then kanang di ko siya motingog si mama yung pakano di pa mo tingog si mama so kasi gyud pa sige na ganyan. Ang ending ako siya gignan nga kwaon na ko sa akong barkada sa akong classmate. Di siya mo sagot ang ending ila kong gihatod dito sa Horizon maskin pagaulan. Anang kusog jud itong ulan gihatod jud ko nila. Dayon dito na ako makaingon ko sa akong kagalingon nga. Tinuod jud siya. Kanang tinuod siya nga papang mapakita bitaw niya iyahang love sa amua. Maskin pa in times nga kana bitaw daghang kimig sayo, makasala ang may narag gihapon sila. Daghang narag gihapon sa imong mag-support na. Okay.
Wala isot kay masaligon kay bisag sa masaligan kay bisag sa balay masaligan gyud siya mata sayo sa buntag magluto dayon maghatod sa maghatod namo sa kung asa may mulakaw dayon supportive gyud siya sa tanan then gusto niya nga mo explore me dayon ang pinaka-importante masaligan siya kay iya ming gipaduol sa Ginoo. Ka mag-worship every morning, every night. Dayon Wednesday, Friday ug Saturday nga iya ming ginadala sa simbahan o masaligan po siya as a member of the church kay active siya sa mga activities sa church nga nag-lead gyud siya, leader siya. Amen. So, mao Okay. na akong papa. Para Saludo ko, Brad Luloy Mihos. Masaligan. Bisan pagpanglaba, panghugas, paghipos sa muskite. Tanan masaligan. Okay. So, sakto na. Bisan ako sa balay, masaligan ko. Kay buntag, bangon ko sa'yo. Ang akong asawa, maghigda pa na sila. O dili mo worship, di ginong bangon. Adik! Sinsip! Tagay si tatay. Tagay ninyo si tatay. Papay? Tatay. Oo. Saan ninyo mga Magsago, wagod dito pa mo sa sulod. Kamu ni tatay mo si tatay. Nakatapit mo ni tatay dito kayo. Pagkita si tatay, ito mapigas sa akin. Sa pigas mo akin. Diyos, magpanalangin ka na itong tanan sa pagkakalayo ka sa pagsiwag Magatindog ang tanan, nagpaabot sa manlo, simbahon ta atong manluluwas. Iatagan sa grasya, iha sa pagtuo, luwason kita ni Jesus. Magkita ta sa langit, maguktanay kita, nagbuwag ko sa kiling niya. Magkita ta sa langit, magawit ang tanan, mga igsoon ko at utang. Pasaron tang tanan, panguluhan ni Jesus, pagtugang tang salamo daw kita. Langit ang tumong, pagluwas sa katawan, tanan mga malangin. Magkita ta sa langit, magkuktanay kita, tagpo ako sa kiling niya. Magkita ta sa langit, magawit ang tanan, mga igsoon ko at utang. Magkita ta sa langit, magkuktanay kita, tagpo ako sa kiling niya. Magkita ta sa langit, magawit ang tanan, mga igsoon ko at utang. Mga igsoon ko at utang. Igsoon ko at utang.
speaker, no? Hindi pagpunta na ito karon. Dito mga igsoon, ang mga bago panitan. Puhon, makabalos sa may puhon. Ang kinabuhi, balos-malos naman na. Di mo na ito ang tanang panahon. But let's praise the Lord for that wonderful song. Lord, I praise you because of what? Who you are. Who you are. Ginadahi ko ikaw, Ginoo, tungod sa imong pagkaikaw. O dili tungod sa atong pagkakita. Amen? Praise the Lord, hallelujah. Karon mga igsoon, sa di pa tayo magpasa itong mensahe, mag action song ta para maka-hungaw-hungaw gamay ito ang mga sampot na ganihara yung tao naglingkod. Kaya nakuyawan ko mo pilit na sa wangko ba? Wala nakatindog sa ganina magkaon. Okay, so para atong mainat atong mga tungol, mga dagko o gagmay, atong i-stretch atong mga lawas. Panilog ta mga igsoon. Ready? Tindog! Okay, atong iinat atong mga lawas, atong iinat. O musyag kita, salamat Ginoo kay buhi pa ko. Ready, go! Salamat Ginoo kay buhi pa ko. Praise the Lord. Atong Englishon. Thank you Lord, cause I'm still alive. Ready, go! Thank you Lord. Tagalogol, salamat Panginoon, nawat ako'y buhay pa. Ready, go! Salamat Panginoon. Wala. Okay. Atong katahon mga igsoon, ikaw malipayon, ako malipayon. Okay, ano naman itong kanina, atong gitarist? Ikaw malipayon, ako malipayon. Ang una na ako. Ako malipayon. Sample. Ako. Ano na yan? Mga lalaki. Ako. Ang pagkanta mo sa iyo, isyagit. Di na lang, iraw na ba? Ako. Huwag ka nakahandok mata ba? Ako. Ako. Ready, go! Ako sa dalan managot. Sige. Ako malipayon. Sing! Ako malipayon, ikaw malipayon, kitang tanan malipayon. Mga isot, kung makita mo na ako dire, ang atong action mga hoy, may supalayon, hoy, hoy! Makulbaan mo ito yung mga isot. Fine. Ako malipayon. Kitang tanan, na. Kitang tanan malipayon. 1, 2, ready, go! Kitang tanan malipayon. Ay, ihapay. Ay, hapyon. Balik. Go. Kitang tanan malipayon. God. Ako malipayon. Ikaw malipayon. Kitang tanan malipayon. Pakpak. Why pakpak na napit ang palabas ng bati ng ison? Balik! Ako malipayon. Sing! Ako malipayon. Ikaw malipayon. Kitang tanan malipayon. Ako malipayon. Ikaw malipayon. Kitang tanan malipayon. Wala! Anak! Bansukos! Bundak-bundak, kamot ikaway-kaway, hawak iki-ay-ki-ay, tuyok. Mga igsoon, ang lyrics gamay ra, ang tuyok dili ako. Oh, ilang ilahos nako na siya. So gamay tanan atubang dito tanan. Go, bundak-bundak, kamot ikaway-kaway, hawak iki-ay-ki-ay, tuyok gamay. Bundak-bundak, kamot ikaway. Ako nakatubang dito, kamu nakatubang dito. Sa ito ng ison, ano yung matubang tanan dito? Balik! Bundak-bundak, kamot ikaway-kaway, hawak iki-ay-ki-ay, tuyok gamay. Bundak-bundak, kamot ikaway-kaway, hawak iki-ay-ki-ay, balik! Tuyok gamay. Ako anak sa Diyos, ikaw anak sa Diyos, kitang tanan anak sa Diyos. 1, 2! Ako anak sa Diyos, ikaw anak sa Diyos, kitang tanan anak sa Diyos. Bundak, o saan ka bundakan? Bundak, bundak ka lagi, balik. Bundak. Last! Bundak, kamot ikaway, hawak iki-ay,
tuyok gamay dili bundak. Kamot ikaw ay hawak ikiyay, tuyok gamay dili bundak. Kamot ikaw ay kaway, hawak ikiyay, tuyok gamay dili bundak. Kamot ikaw ay hawak ikiyay, tuyok gamay lingkod. Kumbaya, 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 my Lord, kumbaya, kumbaya, my Lord, kumbaya, kumbaya, my Lord, kumbaya, oh Lord, kumbaya. Someone sing, Lord, kumbaya. Someone sing, Lord, kumbaya. Someone sing, Lord, kumbaya. Oh Lord, kumbaya. Someone's crying, Lord, kumbaya. Someone's crying, Lord, kumbaya. Someone's crying, Lord, kumbaya. Oh Lord, kumbaya. Someone's praising, Lord, kumbaya. Someone's praising, Lord, kumbaya. Someone's praising, Lord, kumbaya. Oh Lord, kumbaya. Happy Father's Day, akong papa. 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 Kumbaya, my Lord, kumbaya. Kumbaya, my Lord, kumbaya. Kumbaya, my Lord, kumbaya. Oh Lord, kumbaya. Oh Lord, kumbaya. Amen. Tara sa motor. Dumakanta man ako na English yung basa. Ayun. Ate Cord. Amahan namo nga na si Crisanto. Amahan nga puno sa pagsalig sa Ginoo. Ate ka paitan. Luod man maisugon sa mga pagsulay o mahigugmaon sa iyang mga anak sa mga anak na pasaway. Ang pagdrawing namo na talento nakuha sa imong pagkatrabaho sa pagbugtaw o sa paglantaw o sa pagsuon. Kaming mga anak nga malipayon sa obserbasyon. Ang among pagkabata, ang pagkakiat, di jud mawala. Inigsimba nga sigira og dula. Pag-abot sa balay, bunal maoy, hagwa. Gibunalan mo kami, kaya ang among gihimo, uyon sa yawa. Karon kami dako na. Siya wala kapuya sa pagsuporta. Bisag kami 5, pero kami iyang ipaiskuya. Gihatagan kami sa Ginoo ug amahan nga talentado ug buotan. Diri natapos og Happy Father's Day sa tanan.
From your heart you have expressed it. Should be eternal gift that you gave. Six days you created a worldly masterpiece you painted. The seventh was exceptional. Maker of the universe, I praise you on this Sabbath day. I thank you for this time that you have allowed. A day that I can rest in you, glorious and holy. The day that you delight in. I'm grateful for the world that you created. I worship on the day that you have given me. Step us by, we cruise to distance, and we forgot the gift you gave us, the gift that will remind us who you are. Yeah. And then you sent your only son, for him to show us the way home. By example, he restored. Maker of the universe, I praise you on your Sabbath day. I thank you for this time that you have allowed. A day that I can rest in you, glorious and holy. The day that you delight in. A gift for the world that you created. I worship on the day that you have given me. I'm the one that sanctifies it. You will find your joy in me. And I will cause you to the right.
Very